Classic blue ang color sa tuig 2020 ug sa mga ganahan mag-collection sa mong color, ania kami sugyot alang kaninyo. Kung unsa atong siren pinaagi ni ining report. Sulod sa usa ka dakong mall dinhi sa Dakbayan sa Subo, nahimutang kining usa ka rainbow store. May nagkalain-laing collection kini sa mga butang nga dunay nagkalain-laing colors. Matud pa sa mga naninda dinhi nga himalitan karon ang color blue. Sa tindahan, makita ang nagkalain-laing butang nga color blue. May kao nga color blue, mga sudlanan ug kandila ug uban pang disenyo sa panimay. May unlan, may picture frame, may mga baso ug sudlay. Ug sa mga mahiligon og planner ug notebooks, ballpen nga color blue, pwede usab kining mapalit nganhi. Gawas ni ini, may mga accessories usab, sama sa arios, kwintas, sunglasses ug bracelets. Matud pa sa mga manindahay dinhi nga hurot-hurot na ang stock sa ilang baligyang color blue. Gamay na lang kayog stock kay kuha na lino niya. Gamay na lang kayo, mao na lang na dyan nga, kang ana siya kay daghan kayo mamalit sa kuan, kanang blue na color. Uban ni Lian Senkulan o Cleofer Lumayag, Blue and Merondina, Balitang Bisda.